O mga igsoon sa atong pag-ampo, pagduol sa Dios nining kagabion atong dalhon ang atong yampo ang atong nasod sa Pilipinas sa padayon nga yampo nato atong presidente sa iyang pagdumala unsay mga programa, mga kaayuhan para sa atong nasod atong yampo o ban sa mga kauban nga sila magkahiusa o honest sa ilang pagpangatungdanan. Dayon yampo po nato ang kalinaw sa atong nasod, tinabangan sa mga atong sundalo, kapulisan o mga katawhan nga magtimbayayong alang sa kahapsay ug kalinaw sa atong nasod. Ato pong ampo padayon ang mga terorista, mga walhong grupo nga bisan ingana sila apan apil sila nga gigugma sa Ginoo ato ampo nga sila makaamgo na ug nga sila dili makahimo og dakong kadaot sa atong nasod sa Pilipinas. Para nato ampo sab ang problema sa COVID minahagyapon atong madungog sa mga balita na naagyapon mga kaso. Dayon ampo nato nga malikay kita sa mga kalamidad o katong mga nangaigo sa mga bagyo uban pa atong parayon iampo nga ang Dios maglig-on labi na tong naay mga nawad-an sa sakop sa pamilya katong mga volunteer rescuer ato po nang iampo mga igsoon nga ang Dios maglig-on ang Dios nga pinugdan sa tanang pagdasig magalig-on maga-comfort maga-provide sila mga panginahanglan dahil para nato ampo ang problema sa Ukraine ug Russia nga kita naapektuhan labi na sa atong supply sa gasolina o atong mga kaigsuonan dito nga naipit ang mga sibilyan dayon atong gasolina po atong ampo grabe ang pagsaka di na kaayo karon pero ang mga palaliton usab mga plitihan ang nakapod so ang Dios atong ampo nga ang Dios mag-provide magtagbo sa mga panginahanglan sa katawhan. Dayon niampo nato atong syudad sa Cagayan de Oro atong mayor sa iyang mga programa, mga livelihood nga ihatag sa katawhan. Salamat sa Ginoo sa iyang paglingkod nga daghan nag mga accomplishment kay nahimo nga mga paghatag og mga sugang dagitab, mga kahayag sa atong mga labi na giunan niya atong mga ngit-ngit nga dapit atong Coastal Road uban din sa Balulang nga mga tulay. Salamat sa Ginoo nga napon sila programa karon nga sugpuon o paundangon ang mga tawo nga nagainom-inom dito sa mga gawas nga area sa mga tulay, mga Coastal Road so gibawal na mga isa. Dayon para nato ampo ang kahapsay kalinaw sa syudad. Dayon nagyapon ang COVID atong ampo, dayon kalamidad. Ampo pa rin nato ang atong mga drainage system kay di pa gyud ka sugakod ang atong mga kuan gyud kay gamay baha naa paghihapon ang mga gamayng tubig, gamayng ulan naa gyud ang pagbaha gyapon mga igso. Para nato ampo ang face-to-face classes nga masustain sab kini safety kana lang mga igsoon o atong sugdan atong mga presensya atong yung utang ang Ginoo maminaw gayud magatubag gayud sumala sa iyang kabubuton mga igsoon ug siya nahimuot niadtong moduol kaniya nga may pagtuo mga igsoon. Magampo ta. Among amahan nga labing gamahanan kagagahom sa tanan dalaygon ka sa among mga kinabuhi Ginoo. Salamat sa imong pagka maayo, salamat sa tanan nimong gibuhat kanamo Ginoo. Ikaw among pasidunggan, pasalamatan Lord sa imong mga gihimo ug pagahimuon pa sa among mga kinabuhi Ginoo. Salamat sa imong grasya, salamat sa imong gugma, salamat sa imong proteksyon, salamat sa paglig-on kanamo Ginoo taliwala Lord sa mga pangitabo Lord nga wala namo gidahom sa among mga kinabuhi Ginoo. Salamat o Dios ug iyan ka man sa imong pulong nga kay necessary man moagi kami og mga mubo nga kalisdanan kay ang Lord ang imong saad eternal man Ginoo walay katapusan nga kalipay uban sa imong presensya Ginoo. Og Lord nining kagabion una Lord among ay ampo Lord ang among nasod sa Pilipinas Ginoo padayon kami nagaampo
Lord, among dangat kanimo Ginoo ang among presidente Ginoo, ikaw man gyud ang nagbutang, nagmugna, nagatukod nga aduna kami mangulo sa among nasod. Ikaw lang gyud Lord among saligan, nga ikaw maghatag ng giya, kaalam Lord sa iyang pagdumala Ginoo nga mahanay kini o masibo sa imong kaubuton Ginoo. Ikaw Lord ang magatabang kaniya Lord, unsa man ang mga paghimuon nga desisyon, mga programa alang sa kayuhan kalambuan sa mga nasa Ginoo nga magkahiusa sila Lord sa mga senador, sa iyong vice, ug uban pa nga naa didto sakop niya Lord, among pagampo-amahan nga ikaw manalangin kaniya, maghatag maayong panglawas, maayong panghuna-huna sa iyang pagpangulo kanamo sa among nasod sa Pilipinas, Ginoo. Labi na Lord ang pagpatunay sa among kahapsay ug kalinaw, Lord, imo Ginoo nga panghigusgan kaniya, Lord, tinabangan sa among mga kapulisan, kasundaluhan, Lord, tabangin usab sila Lord sa nga magmaigmat kanunay nga mga pagpatrolya, pag monitor Lord sa among nasod Lord nga aduna gyud mga pagrubing Lord aron dili makahimo og mga kadaot ang mga daotang tao, mga daotang grupo Lord ikaw lang gyud Lord ang among saligan nga sila Lord maga magabuhat kay Lord sa ilang saad nga gipanumpaan nga pagpangalagad sa among nasod Ginoo. Ikaw Lord ang magatabang sa among kapulisan kasundaluhan ngayon man sa mga katawhan Ginoo nga pupirit usab Lord alang sa kaayuhan alang sa uh, peace and order sa among nasod Ginoo ug sa may mga mamatikdan Lord abtik pud mo balita mo report Lord sa mga otoridad Ginoo aron Lord pakita Lord nga ang pagtinabangay ang panaghiusa alang gayon sa among kalambuan sa among nasod Ginoo. Lord, salamat kayo Dios padayon na mo ampo Lord ang mga 8 grupo nga nagalihok Lord patago among pagampo amahan nga ikaw Lord ang pamuhat usab kanila Lord nga sila Lord magkaamgo na ug mobalik sa among nasod sa among sabakan sa balaod ug labaw sa tanan kanimo Ginoo magapabot kag mga mensahero Ginoo mga magtotoo Lord nga imong gamiton aron sila maabot aron sila ma-reach out Ginoo Lord tabangan nimo nga Lord ang mga walhon mga daotang mga terorista mga NPA maabtan usab sa gospel maayong balita Ginoo salamat o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus amen padayon na mo ampo amahan ang problema nga sa COVID virus Lord among pagampo nga mahuno na kini, mawagtan na kini sa imong gitugot nga panahon Ginoo. Aduna ka may mensahe niini Ginoo, ipadayag ka na sa mga katawhan nga sila Lord mudangop ug muduol gyud kanimo ni nang labi na nang virus nga walay kasiguruan nga pwede gyud muhuno sa kinabuhi Ginoo. Lord, walay lain nga saligan ikaw lang gyud Ginoo. Anang sitwasyon Ginoo. Lord, ang pagampo, ang hingpit nga pagkahanaw niini, Lord, walay imposible kanimo Dios. Lord, among isalig kanimo, ikaw Lord ang magatabang sa Lord sa among mga frontliners, sila ang pinaka sentro niini sa pagtiman sa mga nagbalatian, ikaw Lord ang magalig-on sila mga resistensya ug sila usab Lord kaamgo nga Lord, dili sila mosalig sa ilang kaalam, kahibalo, kung dili Ginoo. Mosalig yapon sa imo, kay ikaw labing gamanan, ikaw ang best nga manambalay Ginoo. Lord, ikaw lang gyud among saligan yan ang tanan ugad. O Lord, among sang padayon ngayon po Ginoo, Lord, sa among nasod kung mga kalamidad, among pagampo amahan nga ilikay mo kami gikan sa mga linog, bagyo, mga uban pa Lord, among pagampo amahan nga iiway mo kami, ilikay mo kami ni anak ng mga katalagman Ginoo. Lord, ikaw Lord, ipamulong mo lang Lord o muhunong ang mga paglihok sa kinayahan Ginoo. Ikaw ang may katungod, nagamando sa tanan ug magakontrolar sa tanan Ginoo. Lord, ikaw lang gyud among saligan at among sa ampo amahan katong mga naigo sa bagyo, mga labi na katong mga rescuer Lord nga nakabsan sa kinabuhi among pagampo amahan nga ikaw maga-lig-on, maga-comfort niya sa mga pamilya Lord
mag-provide sa ilang mga panginahanglan, mga gambalay sa mga guba Ginoo, pagampo man nga ikaw Lord magagamit sa among gobyerno nga sila matabangan Lord sa dinalian Ginoo. Ikaw lang gyud Lord ang Dios nga labing gamahanan, Dios nga tinubdan sa nang pagdasig, magadasig ka sa pamilya sa mga apektuhan, magapaabot ka sa imong mga mensahero, mga magdasdas Ginoo. Salamat kay Dios mo nang isalig kanimo amahan. O dugang pamahan among iampo sa Lord padayon ang problema sa Ukraine ug Russia, among pagampo nga mahunong na sila sa ilang panagbangi, panagbingkil. Lord, ikaw Lord ang padayon nga magapangumuhat sa kasing-kasing unahuna sa mga namunuan sa ilang nasod Ginoo, matag usa Ginoo. Padayon sabi ikaw Lord matabang sa among mga kaigsunan, mga magtutuo ditong dapita, mga anak Ginoo, ikaw Lord maga-comfort, maga-provide sila mga pahinanglan, mga sibilyan sa Ginoo. Lord, gamita sila Lord nga nining sitwasyon daghan pang mga katawhan ilang matabangan sa mga pagdasig labaw sa tanan ang assurance of salvation mapaabot usab sa mga katawhan ditong dapita o God. Salamat kay Dios. Pagpadayon na mo yang pamahan ang problema sa pagsaka sa mga gasolina, mga palaliton, among pag-ampamahan nga ikaw lang gid Lord ang mga tabang nga makontrolar kini. Gayahan mo Lord ang among namunuan sa mong nasod kinsa man ang iyang i-assign ini nga makontrolar ang mga negosyante nga dili magpahutak o napasaka sa mga presyo Ginoo sa mga palaliton Ginoo. Lord, padayon na mo ampo Ginoo nga ang among nasod makakuha pag laing supply sa ubang nasod ug labi na sa mga gasolin, mga krudo uban pa Ginoo. Lord, among isalig nga ikaw gid Ginoo ang mo provide sa mga panginahanglan labi na sa mga katawan nga igo-igo ra gyud Lord ang panginabuhi Ginoo. Lord, tabangan nimo ikaw Lord ang maga-provide. Lord, tabangi ang matag usa nga mohangad, musalig kanimo, wala imposible kanimo Dios. Lord, salamat kayo Dios, Lord God, amon ang salig kanimo man sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Prayo na sab namo yang pamahan Lord, ang among syudad din kami imong gipahimutan, Lord, among usang yampo, Lord, ikaw padayon magagiya sa among mayor, Lord, sa iyong pagdumala sa among syudad. Salamat Ginoo sa imong pagtabang, Lord, sa iyang mga gipakita karon nga pag-aksyon sa paghatag mga kahayag sa among mga hilit nga ngit-ngit nga dapit sa mga coastal road. Ikaw Lord padayon nga tabang kaniya sa mga unsa pay mga maayo nga buhaton Ginoo. Ikaw man gid Lord ang nagabutang kaniya, nagpadaog kaniya, Lord, wala man gyud nahitabo nga wala nimo gitugot Ginoo. Lord, among pagampo nga ikaw lang gyud ang padayon magagiya sa iyang mga programa nga suportahan niya ang mga livelihood programs, mga panginabuhian sa mga kaigsuonan, sa mga farmings, agricultural, mga panagat Ginoo, Lord, mag-uban pa Ginoo. Lord, ikaw lang yun Lord ang magagiya sa among mayor, paingan man Lord siya usab Lord himuon nimo Lord nga siya magadasig sa among mga kapulisan, kasundaluhan Lord. Salamat nga adunay iyang proyekto nga ma-providean og mga sakyanan ang mga kapulisan labi na silang pagrubing. Salamat o Dios og himuha pagid Ginoo nga siya mahimo magadasig sa mga kapulisan, kasundaluhan aron Lord nga makontrolar maabtikon sila Lord para sa pagpatunhay sa kahapsay kalinaw sa among syudad Ginoo adunay pagrubing visibility sa mga areas Lord labi na mga hilit labi na mga dapit kanay mga estudyante labi na karon Ginoo nga face to face na Ginoo ikaw lang gyud Lord ang mga tabang Lord sa among kapulisan kasdaluhan sa among mayor sa ilang pagtimbayayong alang sa kalambuan sa syudad sa Cagayan din kami nahimutang Ginoo. Salamat kay Dios o padayon na mo ampo Ginoo nga malikay kami Lord sa mga baha, mga linog, bagyo, mga sunog Lord among padayon nga ampo Ginoo proteksyonan mo kami sa sunog Ginoo. Tabangi sa mga among Bureau of Fire sa ilang makanunayon nga pagpasidaan Lord aron Lord malikay ang among syudad sa sunog Ginoo. Daghan pagyapon Lord ang
sunod-sunod nga kaso sa pagsunog, among pagampo amahan nga mo malikay kami ni anak Ginoo, maundang kini Lord, ang mga tao Ginoo mapasidan-an, matudluan sa mga maayong pumuhaton labi na sa kuryente Lord nga dali kayo maka-create og sunog Ginoo. Lord, among pagampo nga magatabang ka, maga-comfort ka sa mga pamilya nga nasunugan, mga baguhay lang, tabang ka sa among namunuan sa among syudad nga sila mapadad-an sa matabang Lord, aron sila Lord mahupayan sa ilang gibati Ginoo. Kay dili sayon Lord ang masunugan og God. Lord, salamat o Dios ug padayon na mo ampo amahan ang nga adunay curfew labi na sa mga batan-on nga nagalakaw-lakaw bisan sa lawom nga gabi. Ang pag-ampo amahan nga makontrolar sila, mapatawag ang mga ginikanan aron Lord dili Lord sila magdako nga sa mga dautan nga mga buhat, malikay sila Lord sa mga tentasyon sa dautan nga mga buhat kay wala man gyud maayo nga buhat sa mga lawom nga gabi Ginoo. Lord, among pag-ampo nga hatagan kini og priority sa among mga namunuan sa among syudad nga naagi curfew Lord labi na sa mga tao, mga batan-on nga walay saktong tumong sa lawom nga gabi o God. Salamat kayo Dios dalaygon ka. Padayon na mo ang pamahan ang mga drainage system Lord, giyahan nimo Lord ang among DPWH uban pa taas na gobyerno Lord sa giyahan mo, lamdagan nimo Lord, mga engineer or uban pa Lord sa ilang pagtimbayayong, pag-iusa nga masulbad mga kaso sa pagbaha Lord, tabangan mo sila Lord unsay mga maayong buhaton aron Lord dili mapurisyo ang mga katawan uban apil kami nga nanimuyo ning dapita Ginoo. Tabangan nimo ang among mga nagdumhala niya na nga buluhaton ugad. O Lord, padayon na mo iampo Ginoo nga kami mga katawhan dinhing dapita kinsa man ang imong pasangyawan kanamo Lord, gamiton mo kami Ginoo kay nini mga panahon na sunod-sunod ang mga disgrasya, mga paghikog, lumos Lord, among pag-ampo amahan nga ang tanan nga mga Kristiyanon imong gamiton, magmainiton sa pag-share sa mensahe sa mayong balita Lord nga aron Lord sa dili pa sila mahunusan sa kinabuhi sila maabtan sa kasiguruhan sa kaluwasan Ginoo. Lord, maumon gid kana imong gitinguha Ginoo sa imong pag-anhi diri sa kalibutan ang mga makasala imong maluwas, imong matabangan ug matagan og kasiguruhan sa kaluwasan Ginoo. Salamat kayo sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Salamat sa imong giandam nga katubagan. Lord, amo gayud gidahom nga ang tanan nimong tubag para gayon sa imong kahimayaan ug para sa among kaayuhan. Dalaygon ka o Dios kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.